Mag-istorya ta sa life journey sa usa sa mga ilado nga radio DJs sa lakbayan sa Cagayan de Oro. Ang Assistant Station Manager sa Barangay FM 100.7 Cagayan de Oro, walay lain, si Papa Tong. Mga kaistorya, maayong adlaw, kauban na to karon ng usa sa mga ilado nga mga radio, usa sa mga ilado nga radio DJs sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Atong palakpakan, Papa Tong! Hey, what's up mga kabarangay? And what's up good? Papa RD and sayahang show karon ang Mag-istorya ta. Yo! Uy, welcome to myself. Hello guys. Yeah. Curious lang ni Papa Tong. Kani mo gani mga barangay, si Papa Tong, ang iyang una gid ana is dili gid na siya DJ. Yeah. Then suddenly nahimo siyang DJ and karon na siya sa management level. Siya na ang assistant station manager sa Barangay Assistant FM. tigmap. Assistant station manager sa Barangay FM Cagayan de Oro. But asa gid nagsugod si Papa Tong? Okay. Ano ni siya mga kastorya nato no sa mga viewers karon sa show ni Papa RD. Nag-start jud ko sa una, gamay ni siya nga network pero nagyapon siya karon. Ang name ato is Hot FM. So dito ko nagsugod ang akong gi-apply sa una dito is kanang field reporter. Like sayo kay ko sa buntag mo gawas para manguha og balita. Ako sa una na ako'y kasabay murag bumbo ata to siya or sa bato diksisi ba to nga makuha team. Wala pa News FM ato, kami pa yung nagsugod. So, as early as 3 o'clock na nako dito sa police station, asa napita sa Agora, sa Carmen. Ganto ko dito kay pangahok og mga pablatter. Tapos after ana, moto din ko sa mga kuan market kay manguha ko dito mag price watch ko na guys. So, ang ngalan nako ato is Early Ernie. Moto akong Early Ernie. Yeah, Early Ernie. Mga way back 2009, 2010 masiguro to. Hangtod nga humana to nga journey nako nihawa ko hangtod nga nakasulod ko sa radyo natin kuan gyapon na siya kanang part mura gyapon ng Hot FM pero nausab siya into radyo natin. But before pa ko nisulod sa radyo natin diha ko nakasulod sa Papa Ardis Concept. Kasi na si Papa Ardis Concept ba eh. Kaning Papa Ardis Concept mga kastorya, siya gyud na ang murag kumbaga diha ko nagsugod nga murag gi-practice na ko akong adlib kay nakasulod man ko sa Ororama FM. Yeah, Ororama FM. Hi mga taga Ororama. Ororama FM mo na siya ang kuan first nga in-house FM station diri sa Cagayan de Oro which is kanang created and founded by yours truly Papa RD. So siya ang nagkuan, siya ang nag-create ng Ororama FM. Dito na ko na practice ako ang pag-entertain. Pag tanan yun, dito na ako na-practice tanan og syempre ako mentor kani Papa RD. So siya murag naghatas og ani dapat ba imong baton ba hangtod nga dito na practice mo to nga nahimo po ko niyang marketing guy. O sa tanang mga events niya ako na yung magkuan, ako na yung moadto sa mga sponsors, magkuan ito follow up og tanang mga kuan kanang sa event siya gyapon ni nagtudlo sa ko ang saan pag market. So more likely sa Papa Ardis Concept jud ko mas kanang nagkuan og ayo hangtod nga kanang gi-person ako nga magradyo na lang jud ko mo to nakasulod ko sa radyo natin dito ko nakasulod nya hangtod nga na-realize na ko nga gusto ko mosulod og dako kay nga network nakasulod din ko dinha sa pag uman ako sa radyo natin nakasulod pa din ko sa Yes FM. Taganakan ko radio stations din, no? Yeah, nag-Yes FM pa ko, Papa RD. Kuha na ko dito volunteer, pero sad to say, kay every Sunday ramon ko ato, kaya naman ko lain nga trabaho. So every Sunday, tingala ko, wala na ko girinyo. Wala na ko bay, dire ka ko to bay ha, kanana, kay i-text sa kanamo or tawagan. Okay. Hangtod ka rin, Na manager na lang ka, okay. So ito nga, nag-Yes FM ko, pahugman sa Yes FM, then it happened na ako'y kailapod, nga nakasabay gyapon ako sa Ororama FM which is si Faye. Si Faye. AKA Wanda Banana. So ito nagsugod guys, mo nang nakasulod ko sa Wild Z. Yung Pag man ako music Wild is Z, simply better.
2013 nakasulod ko sa Wild Z. Dito na nagsugod, dito nang tuloy-tuloy hangtod nga naday isa ka person, isa ka DJ nga nag-PM sa kuwagikan sa Barangay FM nga interesado ba daw ko musulod sa Barangay FM. Mo nang until now na nako diri sa Barangay FM. Gabi akong journey sa una kay sulugoon na ko sa una. Oh, kanang tong palit kapi dito kana pero gikuan ako na guys kay murag kumbaga kanang passion ako nga mosulod sa radyo. Murag naikamot gyapon ko hangtod nga nay mga opportunity niabot sa akong kinabuhi mo na nga hangtod karon nagyapon ta sa radyo guys. Unsa imong experience sa Barangay FM pagsulod jud nimo sa Barangay FM that makes you ay papatong. Kay definitely di magina diretso di ba? Kumbaga you start from the scratch. Correct. Then now slowly you create your name pero na magina something nga murag big impact nga big event nga it makes you as a radio personality. So sa Barangay FM asa magig ka nga naila ka nga nahimo jud kang papatong. Papardi sa Barangay FM, pagsugod na ako sa una kay syempre gapangapa pa ko kay gikan ko Wild tapos sulod ko Barangay FM. So ang tagline dito kasi madala pa na ako diri sa una. Hangtod nga na practice ako din na og ila din gi-create nga ang first pag ito nga kuan kay dili papatong nya nga moto na ka basta nakalimot ako sa first nga gihatag nila sa kuha nga pangalan pero milabay ang pila ka kuan pila ka bulan niabot si Sir Glenn ang amo ang kuan ang amo ang president sa programming hangtod nga siya nga sige mamili ka ni nga mga pangalan. So dito na ako nakita nga ganahan ko sa papatong Lucena na siya ay original nga papatong Lucena moto nga sige mamili ka din na o kinsay ganahan mo mas ganahan man ko sa papatong. Okay, mahilig ba nimo patong mga kabarangay? Dito na na siya nga hangtod nga pagkuan ko na ako ning sulod akong first ka program sa una sa Barangay FM is Wanted Sweetheart. Yun. Di ako nagsugod hangtod nga naila ko, nag-nationwide ko, o hangtod nga, unang papatong na dayon na ang ato ang nagamit, mga kabarangay. Okay, ako lang pumunta na, ang ever since o pa ka na DJ, gusto gini mo mag-work sa radio? Actually, Papa RD, sa una, ang ga-invite sa ko agyod, ito Sige, amigo na ako. Akong amigo nga si Ken Libago, aka Golden Guy. Okay. Kani si Golden Guy, part gyapon ni Ardison Concept, Papadis Concept, pero nag-create sa giyakaw galingon nga Golden Guy Production. Magbuot. So, dito siya nagangkat sa Paparding. Uy, mga playtan. What nga, unsa din ang radyo dai? Wala ko idea gyud. Hangtod na realize ako, mag-DJ. Kanang naagi sa radyo na dapat yung mga station sa unang kusog kaayo, sila mo gito ang murag kadunggan. Kung sige gusto ko ani mo kuan hangtod nga na-realize na ako nga kanang relax naman din sa radyo. Relax lagi sa radyo kanang kumbaga relax ka pero daghang kag followers, daghang listeners ba nga nagdaghang mag-admire sa mo, maganahan mo ko nga nga style pa party. Sa moto dito nagsugod hangtod nga kanang siyempre nabatay na human nga kurso pod. Wala na nakatudlo ako sa una pero wala gyud ako sige padayon kay mas na love naman ako ang sa radyo. Ito na nagsugod tuloy-tuloy na hangtod karon. Para sa imon sa day ang naa sa radyo nga trabaho i-compare sa kanang mga other normal nga trabaho. Para sa ako among god kani ikapiligon ako ni nga ginaingon kay Papa RD nga ang uban minsan nga kun kay mga friends ani ka trabaho ay namo ko sa radyo unsa ka dia aga DJ ka. So kana nga term nga DJ mga ka-istorya para sa inyo okay lang musulti pero para mo sa kuha dako na mo kay na siya nga kuan kumaga dako kay siya nga task sa usa ka DJ nga mo entertain ka at the same time kanang malipay ka sa mong kagalingon ba so muna di ko gana nga tawag og DJ proud ko nga nag-DJ ko and siguro sa balik ko na ko to yung pangutana nga unsay nasa trabaho sa radyo i-compare sa kaning other regular jobs. Ang nasa radyo manggod kung DJ ka no ga-entertain ka tapos passion gud nimo nga magpalipay sa listener sa tao. Pero kung naka sa regular nga trabaho like mag-duty ka og 8 hours no 8 hours dili pa ka pwede mo lingkod kung naka sa mall di ka pwede mo lingkod di ba dili ka pwede magkuan chismis. Kung sa radyo ka, kung tabian ka, mutabi jud ka, di ba? Gibayaran kasi mong pagkatabian. Gibayaran kasi mong tabian. Tapos
3 hours lang na imong on board. 3 hours. Imagine na 3 hours. So, mura na imong trabaho. Dahil sana, pwede na ka mulakaw, pwede ka mag-sideline. Pwede na ka kung sa ikuan mo na gusto. Pero kung sa kuan ka, regular nga trabaho, 8 hours mong duty, kung naka sa mall, kung naka sa office, di ba? Kasabaan, ma-pressure pa dyan ka. Sa mga dali, pag DJ ka, di ba, papardi, pag DJ ta, ang ma-pressure lang yun, pag ka nang ting survey, or ka nang hina imong programa, umarag yun na siya. Pero, kung ganahan ka mag-radyo, imag yun ang passion, i-entertain mo yung listener. Ano yun na siya. So, muna ako makuha niya, kasi kalainan sa, kung naka sa radyo, o regular nga trabaho. Sa mga batanon nga nagtanaw karon nga na gusto mo pareha sa imuha. May mong radio DJ, gusto magtrabaho sa radio industry, sa may mong advice. Siguro katong mga batanon, mga millennials sa ato din nga nagtanaw karon sa magistorya ta. Ang ako maingon sa inyo ha, kung feel ninyo ing ani nga trabaho, i-aim gyud nimo siya. Pero kung imo basta lang kay mugi managhan imong followers, na dili na siya kuan. Dili na siya healthy para sa imo. Kay ngano, nisulod lang ka sa radyo tungod kay kanang daghan maila ka or daghan kag followers, maka-gain kag mga subscribers sa imong channel, dili na siya maayo kay imo maninggi kuan, imo maninggi pursue nga kuan career. So dapat imo gyud siyang trabahoon, no? Ilabi na katong mga mahilig din na magtabi-tabi or kanang nagi kuan ba nga kanang bitaw maulaw. Kay once magod natay nay camera din na guys or naay ka ng microphone, patingugan lang mi. Kami na'y bahala dayon. Anay ko na siya. Kung katong mga batanon din ha, nga gusto mo pursue sa radyo, gusto mag-DJ, ikuan yun mo siya, kanang murag i-aim yun mga gusto ko mag-radyo. Gusto ko papanayan ni Papa RD, ni Papa Tong. So nga na ba? So, i-aim yun mga ganhaki ko nga na nga trabaho guys. Tapos, ikuan yun si mong kuan nga, dili ni siya dula-dula lang, dili kay DJ. DJ yun mi diri. Ano na siya. So, salamat kay Papatong sa time nga imong gihatag. So, lastly, what to expect sa ato mga netizens, sa ato mga kaistorya, sa ato mga kabarangay? Unsa ilang gi-expect kang Papatong and the rest of the Barangay FM? Well, daghan pa mong atangan guys, no? Kay daghan pa mig i-share, daghan pa mig ihanda para sa inyuha nga mga kabarangay, mga kapuso nato. Especially gikan sa tuang programa ni Papa Nico. Pahuman sa Papa Nico, na silang Papa RD o si Papa Chab sa Talk to Papa. Kana siya first time in Cagayan de Oro guys, silang duha ni Papa Chabs nga naingana nga show kay ang uban kay newsman, grabe mo na pabuto naman lalit sa uban, di ba? May mga number. Kung gusto mo ko an information nga legit gyud, dili siya kay basta-basta lang. Talk to Papa version 2.0. Diha gyud mo ni ang pinakauna nga programa sa Cagayan de Oro nga ingana ang klase sa setup, no? Hindi guman sa Talk to Papa, natay love story ni Papa Dudot, tapos yung ni Papa Dudot, si Papa Bam, and pagkagabi na dayon, nationwide na ta. So, napamidaghan kaayo, atang-atang lang yun mo mga kabarangay, mga kapuso, kay basin, madasmagan mo na mo sa inyong mga balay-balay. Kung saan nila madungog balik si Papatong sa area daw? Puhon. Puhon. Social media na ako, you can follow me sa ang Papatong na Facebook page, YouTube channel, ako si Papatong. Akong TikTok at Papstong1007. So, nako din sa social media. Pero madunggan may ako kay magsinamok mo ko sa ilahang programa. Numero 69. Ako si numero 69. Sa tangatang lang mo, daghan pa kayo mong madunggan, daghan pa kayo mong ma-experience. Basta FM Barangay. Yon, daghang salamat Papatong. Thank you so much. Para sa mga latest na mga balita, impormasyon o entertainment, please don't forget to subscribe, follow, like, comment and share Mag-Istorya Ta Infovlogs YouTube channel, TikTok account, and Facebook page.